Kini bitang masakpan og panapaw ang usa ka tawo nga manapaw. Grabe ang istorya sa mga silingan, maabot pas pikas silingan, pikas baryo. Pero ang kawatan madala rag istorya. Nag-ingon bitaw diri sa Proverbs 6:30 hangtod sa 33, dili tamayon sa mga tawo ang kawatan kun mangawat siyag pagkaon kay gigutoman siya. Hinuon kung madakpan siya kinahanglan magbayad siyag 7 ka pilo ug ihatag niya ang tanan nga iyaha. Apan ang manapaw walay maayong panabot, gidaot lamang niya iyang kaugalingon. Kulatahon siya og kawad-ag dungog ug maulawan. So ingon ana siya, kaulaw kung masakpan ka nga manapaw. So kinahanglan igsuon, magbantay, magamping sa kaminyoon, dili manapaw. Maura to, salamat sa pagpaminaw. God bless.